Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 15 anyos ng estudyante sa Valencia City, Bukidnon, gipugutan. Libuan ka tao, misalmot sa traslasyon sa itong nga Nazareno sa lain-laing lugar sa Mindanao. Sa detalye sa itong mga balita, brutal nga gipatay sa wala pa may ilihing responsable ang 15 anyos nga babaeng estudyante sa Valencia City, Bukidnon nga gipugutan. Duha ka adlaw nga gireport nga missing ang biktima o nakaplagan na lang sa katubhan ang lawas niini. Anyang report ni Eugene Hinutan. Brutal nga gipatay ang 15 anyos nga dalaga sa Valencia City, Bukidnon. Gipugutan ang biktima. Pasado alas 12 Huwebes sa udto, Enero 8 ning tuiga, nakaplagan ang biktima sa katubhan nga sakop sa Purok Sinait, Barangay Dagat, Davao, Valencia. Human gireport nga missing ug duha ka adlaw. Gila sa kapulisan ng biktima nga si Jennifer Encarnacion, grade 9 student sa Buko Sinait Integrated School ug residente ra sab sa lugar. Subay sa report, adlaw Martes pa, missing si Encarnacion. Mga bantay bayan ang una nakakita sa biktima. Nagkulob ang lawas ni Encarnacion ug duha ka dupagikan sa lawas nakaplaga ng iyang ulo. Nag-eskwela siya. Anong morning, naggikan pa siya sa balay. Nagto siya sa eskwelahan. And then, ang storya, nagid siya na sa eskwelahan. Hantun nga nag-uli siya anang hapon na. Hapon ting uli sa estudyante. Then, ang storya, nakita ka nagbaklay siya pauli sa balay. Sagara, muli na siya kay mga 4 kapin. Kuha na mo kay Sagara, gabi, muli magid na siya. Gikundina sa lokal ng gobyerno sa Valencia City ang brutal nga pagpatay kang Encarnacion. Muhatag og 20,000 pesos nga reward ang lokal ng gobyerno sa nakaila o makahatag impormasyon sa responsable sa linuog nga krimen. Ang first bid nga gi-offer sa tuang city government was 100,000. Pero nagstorya ang council nga pwede madak-an, so ato mo tong gipadak-an ni Mayora nga ato ang abot sa 200,000 ang maong kantidad para sa ato ang kaning madakpan nga suspect, no? Kay para paspas ang kaning pagpangita gid sa suspect nga makabot gid ang hustisya para kang Jennifer Encarnacion. Hasta ang Valencia City Police nagawhag sa kooperasyon sa publiko nga mutabang sa paghatag og impormasyon aron masulbad dayon ang kaso. Hustisya ang singgit sa mga higala ug pamilyang Encarnacion. Tao, nakita man ninyo kung giunsa pagpatay mo ang igsuon. Kung na may mga impormasyon na makatabang sa amo, makatabang sa hustisya ni Jennifer, ayaw mo pagduha-duha nga pupuntak sa mga or maduho sa ato ang mga kapulisan. Gipalawman pa sa Valencia City Police ang investigasyon aron matumbok ang responsable ug masayran ang tinuod nga motibo sa pagpatay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Punom ka parcel sa usa ka courier company sa Davao City ang nabisto nga adunay sulod nga illegal nga droga. Nasakpan kini atol sa NBI Semro PDEA 11 operation sulod sa usa ka warehouse sa Bunawan, Davao City. Ani ang report. Gisulod sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Region ug PDEA 11 ang usa ka warehouse sa Bunawan, Davao City tungod sa impormasyon nga adunay mga kontrabando nga gipadala sa usa ka courier company sa syudad. Dinhi na kumpirma sa mga operatiba nga illegal nga droga ang sulod sa unom ka mga parcels dihang gipasinghot kini sa PDEA K9 Dog. Dihang giablihan ang mga nakasilyo nga mga karton na sorpresa ang mga otoridad nga high-grade kush, vape nga adunay marijuana substance ug marijuana oil ang sulod. Gibanang naa sa 5 million pesos ang kantidad sa mga nakumpiskang illegal nga droga. Subay sa report, gikan kini sa laing nasod o gipadala sa Luzon ay ipang-deliver sa mga lugar sa Mindanao. Ginasubay na karon sa mga otoridad kung kinsa ang mga padalhan sa parcel nga adunay illegal nga droga. Naalarma na mga otoridad sa sistema sa operasyon sa illegal drug trade. Hinungdan nga mas pahugtan pa sa PDEA ug NBI ang monitoring hilabi na sa mga courier company nga ginagamit sa mga sindikato. Gikustudiya na sa PDEA ang mga illegal nga droga.
Sama sa mga nangaging katuigan, libuan ka mga deboto ang misalmon sa traslasyon sa itom nga Nazareno gikan sa lain-laing lugar sa Mindanao. Tradisyon kini sa mga deboto tungod sa ilang pagtuo nga makahatag kini og kaayuhan ang Nazareno hilabi na sa adunay gihambin nga sakit. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Hidagsang sa libuan ka mga deboto ang traslasyon sa itong mga Nazareno sa Cagayan de Oro City, Biyernes sa kaadlawon Enero 9 ning tuiga. Human sa misa sa St. Agustin Metropolitan Cathedral, gihimo ang traslasyon sa mga kadalanan sa syudad ug natapos hangtod sa Jesus Nazarene Parish. Makita sa video ang kadaghan sa mga deboto nga misalmot sa tinuig nga kapistahan sa itong mga Nazareno. Nag-human barricade sab ang mga pulis palibot sa karo nga gisakyan sa imahe sa Black Nazarene aron malikayan ang posibleng kakulian atol sa traslasyon. Gibana-bana nga naa sa 20,000 ka mga deboto ang miduyog sa traslasyon 2026 sa Cagayan de Oro City. Kini ang pinakadako nga traslasyon sa Mindanao. Ingon ni sabang sitwasyon sa Tagum City, Davao del Norte atol sa traslasyon. Gatusan ka mga deboto ang misalmot sa prosesyon. Gigiyahan ang mga deboto aron dili magkagubot. Nagpagayon una og misa sa Parish of Christ the Eucharistic King. Ang pagsaulog sa kapistahan sa itong mga Nazareno ay gihimo ang traslasyon padulong sa Sagrado Corazon de Jesus Nazareno Parish sa Barangay Apukon. Ug sa Davao City, daghang deboto sab ang miduyog sa gihimong traslasyon. Gisiguro sa Davao City Police ang seguridad sa mga deboto nga misalmot sa traslasyon sa syudad. Kaya nga ito ang City Director, mga Police Kaya Manang Caracas mo aray is kanunay ko monitor sa atong area responsibility mo ato ginay siya sa ground, no? Personally mo ato ginang ato ang City Director sa tanan nga event siguro o mga pagadausan sa kapistahan sa ato ang Apong Nazareno to check personally kung unsa pay mga kinahanglan sa ato ang mga tao mga underground, kung mas kailangan pa nga dagdagan ng tao, dagdagan sa ato ang City Director. Gilauman sa kapulisan nga hapsay og malinawon ang traslasyon karong tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Docu-film nga sa likod ng Chapa, lakip sa 246 entries sa Dhaka International Film Festival. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sa pay imong gihulat, Genie na. Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Garbo sa Newsline Philippines nga nalakip ang documentary films nga sa likod ng Chapa sa 246 ka film sa ika-24th Dhaka International Film Festival nga giablihan karong adlaw Enero 9 nga gisalmutan sa 93 ka mga nasod sa kalibutan. Kini ang pinakadaghang entry sa history sa Film Fest sa nasod Bangladesh. Ani ang report. Nahimong sentro sa global film landscape ang Dhaka karong adlaw sa opisyal nga pag-abli sa Dhaka International Film Festival kun DIFF nga gisalmutan sa 246 ka pelikula gikan sa 93 ka nasod. Ang pinakadaghan nga partisipasyon sa pelikula ug ang mga nasod sa kasaysayan sa festival. Sa ika-24 na tuig niini, padayon nga ginapalig-on sa DIFF ang reputasyon isip pinakadako ug pinakataas nga nagpadayon nga international nga film festival sa Bangladesh nga
nga nag-usab sa kapital ngadto sa usa ka sentrong kultura diin nagkatigom ang mga filmmaker, producer, kritiko o mga creative gikan sa naglain-laing lugar sa kalibutan. Sumala sa mga tig-organisa ang kadaghanon sa partisipasyon karong tuiga nagpakita sa nagadako nga global nga importansya sa DIFF ngun man sa pagsaka sa imahe sa Bangladesh dili lamang sa isip emerging film destination kundi usab isip usa ka cultural o kreatibong kusog sa Asia. Gipasiugda ni Nujat Yasmin, Chief Executive Officer sa Bangladesh Tourism Board ubos sa Ministry of Civil Aviation and Tourism, ang highlight sa festival mao ang impact niini sa arts. Iyang gipasabot nga dako og papel ang mga film festival sama sa DIFF sa pagpalambo sa turismo ug sa ekonomiya. Bisan sa nailhan sa tibuok kalibutan, ang Bangladesh isip exporter sa mga sanina, leather goods, pharmaceutical ug sapatos. Giingon sa mga leader sa festival nga nagbuhat na usab ang nasod og ngalan isip producer sa dekalidad nga mga pelikula nga makapukaw sa interes sa kadaghanan. Giulagway ni Ahmed Mustafa Zamal, Festival Director sa DIFF, ang festival labaw pa sa usa ka film showcase. Usa sa mga gipasiugda nga bahin mao ang gipalapdan nga East meets West Lab gikan sa South Asian filmmakers lamang kaniadto. Abli na kini sa tibuok Asia aron mapalambo ang cross-cultural collaboration, mentorship ug co-production. Apil sa festival ang Beneath the Badge kung sa likod ng Chapa nagidirect ni Edith Caduaya na nagsaysay sa kinabuhi ni Police Colonel Hansel Marantan. Aton sa press conference gisulti ni Caduaya ang papel sa kamatuoran sa documentary filmmaking. I'm here not just from director, but I'm here as a journalist. I say your country has a very, very good potential in tourism, economy, and we should continue to tell stories that prove, because there's truth behind each film and there's truth in everything that we do, and we should continue to fight and stand against misinformation and fake news. And I'm so happy to be here. Ang iyang partisipasyon nagpakita sa kusganong presensya sa mga tingog gikan sa Southeast Asia sa line-up sa festival karong tuiga. Ang Dhaka International Film Festival ipahigayon sa 3D Art Gallery sa Bangladesh Military Museum nga magsilbing lugar sa mga screening forum ug mga kalihukan sa industriya. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe! Kapin usa ka gatos ka mga benepisyaryo sa Walang Gutom program sa DSWD-12 sa Malungon, Sarangani Province ang nakadawat og supply nga pagkaon. Ang mga benepisyaryo nagikan sa duha ka mga barangay. Anyang report ni Eugene Hinutan. Gitunulan og food deliveries gikan sa Walang Gutom program sa Department of Social Welfare and Development Office kun DSWD Region 12 ang 127 ka mga benepisyaryo sa Malungon, Sarangani Province. Gikan sa barangay Tamban o poblasyon ang mga nakadawat. Grocery items sama sa itlog ug bugas ang ilang nadawat ato sa distribution niini sa barangay Gym poblasyon Biyernes sa buntag Enero 9 ning tuiga. Ang Walang Gutom 2027 Food Stamp Program usa ka national government initiative nga nanimuhang matapos ang kagutom ug mapalambo ang nutritional well-being sa food poor household kung nagpitos nga pamilya. Namugna kini pinaagi sa Executive Order No. 44 Series of 2023. Ang programa maghataw og tinud-anay nga tabang sa pagkaon samtang nag-awhag sa pag-akses sa pagkaon nga masustansya ug igo na implementa pinaagi sa kolaborasyon nga pagpaningkamot sa mga ahensya sa gobyerno ug LGUs. Usa ang Malungon sa giilang usa sa mga benepisyaryo munisipalidad. Mitambong sa distribution ang mga personay sa MSWDO, barangay officials ug staff sa DSWD-12. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha,
mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!